Drama presents Handumanan So Ka Awit. Payo nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Glenn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, di na ko aasa pa. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Glenn. Ganong ibo man kong gibiyaan, dog. Magunsa naman ang kuhog sa atong mga anak na wa naman ka. Ma, ikaw na. Ayun na paghilak. Wala tayo mahimo, patay na mas papa. Glenn, dili na nako kaya, dog. Mayo pa tingaling mamatay na lang sad ko. Ayaw po sulti yung anak mo. Niya pamimili mong mga anak mo. Kinanglan pa mo, ma. Kilalan nga pagpakalikon ka, ma. Kaya niya pamimili mong mga anak. Ha? Muundang kag skwela, dog? O, ma. Ngano man? Lisod naman kita, ma. Wa na ba is papa? Wa na yung muhatag na ako para eskwelahan? Glenn, Mana nga nakahukom na lang ko mga mundang na ko eskwela. oo niya, dong. Magunsa naman lang ka. Mangita na lang kong trabaho, ma. Alang makatabang ko sa pagpa-eskwela sa akong mga manghod. Kung maayo pa lang unta og kita ning akong pagpaninda og isda, dong. Dili gyud ko masukot nga muundang kag eskwela. Pero unsaon manggod? Pila raman si ako ginansya ning akong pagpanuroy. Mundang lang ko, ma. Mangita na lang kong trabaho. Unsa man sang trabaho ang imong sudlan, dong? Bisag kung sa lang, ma. Ang importante, nga makakita kong trabaho. Kaya po yan malinim trabaho at construction eh. Bugat kayo mga sinakong baso o simento. Oy, Glenn! So, tagap ka niya. Dadang dire si Bitoy. Oh, sir. Unya, kumusta man imong trabaho, dong? Kapoy kayo, maoy. Pero agwanta lang ko ini. Kuya, nanya ko yung biranan sa eskwelahan, ha? Ganun sa man daw. Huwag ma'am itong ingon ni ma'am kuya nga papayiran. Oh, sige dong. Mangita ko kwarta. Pila may gikinahanglan nimo kay pagamiton ti ka. Medyo dako-dako gid bay. Pila laging dakoa kay hatagan dayon ka. Mayo ka na kaya na din si Bay Edgar nga akong madaganan sa panahon sa akong kalisod. Inigsweldo. Ako din sa bayaran. Salamat ini bay ha. Salamat sab kay nadayon ka nga ako nga maduulan panahon sa kalisod. Oh, siyempre, amigo ko ta. Ay, lain pa yato ba? Hmm. Usa man ka? Okay ra ka nimong trabaho nga construction? Huwag ka kapuya na. Kapoy ba yoy? Nya, gamay ra kay sweldo. Oo, sa man, di ka ganahan magnegosyo ka. Kitabangan di ka.
Sa masang negosyo ha, bay. Parehas gud ani akong negosyo gud. Panindag man ni. Pamani-mani lang ni bay, pero money gini, kwarta gini, arang-arang ni kita. Gusto sabi tato kung magkakaton na bay, pero mamang ko'y magkakuan god kanang mamang ko'y mga gamit god. Manyawas ako'y pwesto. Sus, problema ba na? Wala problema, uy. Nakoy usa ka karumata eh. Pamanan ako gamita. Huwag naasag ko'y pwesto. Ikaw ni tinda dito. Tinuod bay? O lagi ba eh. Ano saman? Kanas amag kong binuang mo, ha? Huwag kung magbinuang mo. Amigo gutagod. Amigo kayo, ha? Salamat bay. Okay bay. Tudloan di ka unsaon pag negosyog man eh. Aron makatabang ka sa pagpaeskwela sa imong mga manghud. Salamat kay bay. May mutabang nimo nga makanegosyo ka og mani? O ma, Unya, muundang na lang kasi mong trabaho dong. o ma, kay maninda na lang kong man eh. Oh, mani. Ke, mani ka, ke. Ari ke, mani. Mani. Ay, kada lang tamis ang ako dong be, palihog dong. Ah, kalitan ha. Mayo hinuon nga kusog ang halin sa imong manidong. Maulagi ma. Nalipay sab ko. Kay makatabang lagi ko sa ako mga manghod alang sila pag-eskwela. Ya, kumusta mga tong negosyo diya? Kaloy sa Ginoo bay. Arang-arang itaw ang kita. Ay, noon. Salamat kay bay ha sa imong pagtabang nako. Ay, nagunaw na ba yoy? Nalipay raman sa kubangan, nakatabang ko nimo. Dali aras panahon sa? Walang hibaw eh. Nga nahuman nagskwela ang imong mga manghod. Maugyod ma. O kining tanan tungod sa imong kakugihan, anak. Sa imong negosyo nga mani. Ikaluyan ko sa Ginoo ma. Nga may tao nga mitabang nako aron nga makanegosyo ko. O karon kay nahuman na magskwela ang imong mga manghod. Maayo tinghali nga imo na sang kaugalingon ang imong at kimanundong. Unsa hibot ni may pasabot ma? Anak, wa ka baya magkabata. Nagkataas ang imong edad. Maayo nang may pamilya ka gyud. Kinahanglan kang magminyo, anak. Ma. Sakto man sa danggingon ni mama ni mo bay. Angay naman gid nga magbinyo ka. Kinahanglan nga may kaugalingon gid kang pamilya. Maayo unta bay pero sa man nga wa man ko uyab. Wa may nasaag. Pangita sa doy na unsa man ka. Kay anugon kay kundi na mo sana imong kagwapo. Ay salamat. Kay sayo nga nahurot ang tinda na akong mani. Makapauli dayon ko. Excuse, kuya. Ano siya to day? Ya, pwede mo hangyo. Ano sa man ta day? Pwede ko mo gamit sa mong cellphone. Naalagod na ako texan. Nahutdan magod ko glow dia good. Okay na day. Dere ya, oh. Ako nang iuli. Salamat ya, ha. Kaysa pa yan. Asam di ka pa doong? Nga nagdamag agbag. Mato ko sa akong igaagaw ya. Magpakuha ako niya din, he. Ano ba? Di man di kagikan. Gikan pa ko sa negros ya, uy. Nagsabot lagi mi sa akong igaagaw nga iya kong kuhaon din, he. Mo ba? Taganina na kita sige istorya ba? Pero pag kita magkaila-ila. Bitaw da. Ako din si Glenn. Ikaw? Emma.
na rin ako igagaw ya. Ato na kuya. Salamat. Unsa man ko eh. Di namin nang mawasa kung halawa na si Ima. Gwapa siya pero bata lang kayo. Magkita ba kami pag-usap na itong babayana? Gusto kang palit ya? Oh, ulay Ima. Ay, ikaw man gud ini. Ako in town niya. Uy, sampol nga man ni diha. Oh, ni oy. Adali, kaon dire. Aw, kana ba? Asa man di ka paingon? Mapauli na kuya, uy. Gisubok ako sa kaigagaw nga mopalit og sudaanon. Oh, mao ba? Nagunsa diri ka diha sa imong igagaw. Bakasyon lang. Salamat ring maniya ha. Welcome. Ako niya kan suruyon din hikon, dili ko busy. O ba? Ari lang dire. Wala man mapakita si Iman ako. Kumusta naman kasi ha? Kuya Glenn. Oh, day. Mansam ka? Ano nagilak man ka? Nag-away biso ko gigagaw. Iyo ko gipapahawa sila. Ha? Iya tabangi ko, Pi. Unsa man tigos pagtabang? Mapuyas ako sa inyo ha, Kuya Pi. Bahala lagi mo ko hibo kong katabang. Ang importante nga may kapuyaan ko. Ha? Ako'y nabalaka ining imong gibuhat, Glenda. Nga naman ma. Wa pa man ka masuhito anang bayhana nga imong gidadi ni. Wa ta mahibaw kun unsa na. Dugay naman ko nakilaan niya ma. Pirmi man na siya nga mag-agian sa akong pwesto. Og unsa may plano nimo niya? Ako lang sana siya papuyon din ma. Isipan na lang sab nga imong anak. Glenn, Kapuya eh. Ay, Kuya Glenn. Gikapoy ka? Oo. Kaya daghang kang customer ganina. O ubay-ubay sab nga man ang akong nahurot. Maayo hinuon. Hukaran ti ka kuya ha. Ano makakaon na ka? Kay ako niya ka masahian aron makapahaway ka. Oh. Oh, induta sa kong pamati nga imong gihilot tayo eh. Maayo ka mo hilot? Nya, okay na ka kuya? Oo. Okay na guday. Doon sa mako. Indot kayong pamatiyo ng ang mga kamot ni Ima. Nga bidapat sa kong lawas. Lami kisang kakson. Kuya Glenn, andam ng imong towel kuya. O nakaluto na sab ko para sa pamahaw. Kaligo na kuya aron makakaon na ka. Anong imam ning gibuhat? Ha? Ang unsa kuya? Nganong imam akong giatiman? Buotan manggod ka kuya. Og agig bawas lang sab ni sa imong pagpapuyo na ako dinhi sa inyo. Huwag naibaw ka ba? Ganda ko kinig impact sa akong pagkatao ang imong gibuhat. Ha? Naunsa day ka Kuya Glenn? Nahigog man ako ni mo, Ima. Kuya Glenn, Huwag ko makaila sa matuod mo pagkatao. Bago ka lang na miabot sa akong kinabuhi. Ug sugad masugad, karon pa kumubating kukma. Ug nimo pang hawa ako masuhito. Ug manghod pagid nako. love sab ka na ako Kuya Glenn. Tinuod. Bisan tuod og taas ka na akong edad pero
buotan ka. Ug mo ni nakapa-in-love na ako nimo. Ima, Kung gusto ka, mag-ipon ta. Sama sa magtiayon. unsa? Nasa ato pa. Minyo na di ka? Murag, iyon anak yun bay. Oh, kumpati bay. Di pa ka ana. Ang tuktok na yun ang niduol sunoy. Malipay ito ron si Ima inik kakita niya nining akong gipalit nga iya mga gamit. Kanindot sa kong gibati nga may matawag na akong asawa. Dili ko makuyog ni mo! Saba, dili ko makuyog ni mo! Si Ima man na, gipugos og guyod sa tao. Day Ima, ngano ni? Glenn, tabangi ko! Dili ko makuyog sa kumbana! Si Bana, Ya ko ba na, Brad? minyo di ka. Oo, minyo ko. Pero ako'y gusto niya na po gusto ko sa pakigbinyo niya tungod sa akong ginikanan. O ba hinungdan nga nilayas ko sa among naabot ko din eh. Ginoo ko. Day, maulit ka sa... Di lagi ko makuyog ni mo. Kinagipon namin ni Glenn. Tinuol gini akong nablitaan. Nga may ka-iPhone ka din, eh. Umuwi ito, ha? Oh, nagipon namin ni Glenn. Kinahigugma ko niya. Di ka ba mong ibukuyog ako, ha? At kung magpagaygahay ka rin kakuyog ako, ipapriso ito mong duha kay kasalta! Roger! Ay, pagpagay, ha? Pamuli sa ito! Dili ko makuyog ni mo. Ima! Glenn, tabangi ko. Ima! Glenn! Ima! Wa ko magdahom nga ang babae nga akong gihigugma usa di kaminyo. Kanimo Ima, kun hain ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang imong kinabuhi. Ug kung moabot man ang panahon nga mobalik ka nako, ani apaghapon ko nga udawat nimo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.